Video dito. Bagay ba background music oh? Maway ka ba? Usara dyan ako masulti na mga before matulog aja kalimot ang pautog. Ito ka andag jersey. Shout out. Shout out dol. Matik. Lamay ka dala. May hapon yung tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing nga po sa tanan. Karon kay magbike na pud mi nila ni Gavins. Nagpunok na sila dito mga ga. Nya ako mahapit pa ko lang Parindano. So dito na maglangay. Adto na ko. Ay go. Akong kauban murag chicks, nag-makeup pa ni klaro kayo. Pre! Oy! Na! Kaya po mo magpagwapa eh. No? Dukan ako kabos mo pre. Kaya ang ta. Katugan to. Nagpagwapa ba klaro kayo. Nag-makeup. Mo. Mga gahi. Gahi ko gini agi ko nuy. Alam mo saba ha para din may magsabay pa. Ato na tayo pa nga, dugler dire guys. Dano tayo pre. Among ruta dayon mga guys, tagkan ni Sukon. Nanami dire sa ubos. Hey, napuling ko. Falling for you, hug. Huwag sa kay murag. Murag bubutong dughan. Kumusta pre? Kira. Among kauban gahi kayo. Suka ga. Sang ubos ni nagsuka. Pero maragdim ni mao. Biteng dila mga guys. Kami na lang tulong ni Bilin. Katula sa uwan eh. Napamis tunga-tunga sa gaon. Mapaginin ka tunga. Pero sige lang. Maman lagi ni. Tauan tat. Murag hilak ko na. Padayon kiwi nagsugos to ani. Hapon. Kuani ka. Kabunal ka. Nilapos na mi dire mga ga sa Sina Libertad. Kami pantulo. Kailangan ganay TV. Kailangan ganay TV no. Wagi man Facebook bro. Wagi sa Facebook bro kaila. Kinsa na no. Kaya natin kag sticker eh. Para kaila kas kuha. No. Riga ipapilit na ng gabi. Nya palo kas kuha. Matik. Riga. Taman dire tiro. May matabang si Dano gaw. Bagay ba background music gaw? Maway ka ba? Okay na ulian ng si Bibi. Okay na gaw. Okay kayo. Bicar. Video dito. Uy, klaro na. Duga-duga na may makakawag binignit. Pero karon makakawag lagi may balik. Binignit ka. Binignit ka mugnaw guys. Mudagan na karon na. Mudagan man ta. Oh. Guys, sampay sa mga guys, narami sa Bugo City ha. Nakalimot, Yanoy TV, subscribe guys. Duga-duga gini makain naman ni binignita. Kasi yan pa. Anti-laspag na binignit guys. Diba? Anti-laspag na binignit. Kung sa ilanan sa kanang Grosonado, juga ka mo bike, mabisa nagkalisod na ka. Kasi nagkalisod na. Nagkalisod din mo kahimtang ba? Kapiki juga i-bike, mo bike yapon ka. Muri gitawag nga puso ka, Grosonado juga. Buhato na kung sa'yo mo ganahan. Ako sa ilanan na. Di mabisa lahi-lahi mong pedal, mo bike yapon ka. Oo eh. No? Ya, mo na giingon niya nga. Giingon nga na ipagi ang tanan. Oh, naagit. Ay mo ganino? Oo, Mong klit guba. Oh. Kana Grosonado no, bike. Usara dyan ako masulti na mga before matulog aja kalimot ang pautog. Ang reason ni gayon. Sunod na pud. Sunod ila na pud. Sure, di ba kasarado? Tagpila tang buka na ga, pangayan nimo ga. 1 point lang ka. Kaya po yung... Hindi pa ni. Pangatang na ni. Pero huwag man. Oh, May sentimental value. Ada pa ni Just Glow no? Pwede rin na eh. Alambrihe lang. Hi ga. Share your blessing mga gaba. Kana nga blessing, i-share mo na sa mga. Ako i-share sa mga kauban sa bike. Alexa, padayon. Klaro. Ako tira mo na ya. Muna, Alexa, max the volume. Grabe ko man eh. Nalingaw mi diri sa Alexa nila ni Gabins. Wayanis mo ka. Pero lobat ako. Taod-taod bangon na akong cellphone. Yung buntag mga ga, nako diri sa akong farm no. Nanugway ko sa mga kanding. Nga usar ka buk. Gabi mga gano, wala na ako ka video kay nalubat ko din. Kusog sa kayong uwan. Plus ikapoy pa jud ko. Karon ko mananghed inyo ha nga. Tapuson na to nga video. Ando sa sunod gayon. Ando sa sunod na akong vlog. Para mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. Bunal. See you.